So, hi! Hi, Queenie. Usa man ni akong video na baliktad o okay ra ba? Hi, Queenie del Campo. Bravo. Hi, Day. Natuwad-tuwad yun akong camera day kay kuan o kasabot. First time na akong mag-live stream. So, okay ra day. O, hapit akong uli. Hi! Hey lang Christopher Silmaro. Hello! Kumusta naman itong mga dugan diha? O, mag-vlog diri kay wala na ko'y time pa mag-edit. So, karon magluto ko, no? So, comment-comment lang. Pwede po na ito i-share sa Facebook ang atong live stream, mga langga. So, standby lang ta mga langga, no? Kay busy pa ko. So, hi Christopher Silmaro. Oh, lagi na. Nanarbawon ko langga. Katabag mo ko dire sa ano, sa Middle East. Mag-vlog ta pohon, Queenie. Pohon. O kang Christopher pohon. Mag-vlog ta ninyo. So, mga langga, pwede kita mag-kuan diri, mag-advise sa atong about sa atong gugunga. Pero busy pa jud ko. Kumusta naman atong mga dughan diha? Okay. Dili mapagod ang niluto, mapagod lang ang dughan.
asa naman. Share na to ni siya sa switch. Asa naman ni? Oo, puhon lang ga. Pilon ti ka sa punpun sa vlog. O, asa naman to? For is watching. Asa mo to? Shout out on page Gudong. Page Gudong. Palihog ko. I-post ako ang live stream kani nga live stream. I-copy ang link, i-post sa Facebook. Tapos ingon mo. Try na ako. God bless po Christopher Silmaro. Wait. Hinik ang signal.
Hi, Queenie. Okay, sa gani. Hmm. Taon ako ni mong gapo po kaayo siya.
Hi, Ti Michelle. Channel, may kinibisita ka diriti. Naitao sa page ni Roshi. Wala pa ko nung magluto, Christopher Sanmaro. Congratulations sa Team Michelle. Kay monetize na ka no. Unta ako na po. Uy, sunod kapoy kayo. Shout out sa tanang gipasakitan, sa mga gipaasa daw. O sa mga nalamian. Shout out. Hi, Love Charm. Sa mga gipang virginan pero gibiyaan. Shout out. Oh, nagtamsak na sila. Palihog ko. Cute pud ani ni Love Charm. Kaya natamsak na daw siya. Grabe, busy kay ko nga lang ga. So, palihog ko og visit ni Love Charm. Og ni Michelle Channel, mga langga. Oh. Daghang salamat. Daghang salamat sa pagbisita, mga langga. Taga-adlaw na ako mag-live kay para maabot na nako tong requirements. Kinahanglan ako mag-live kay 2 months na lang ang nabilin sa kuha. Nya, mo puli ka og live Roshi. Hello ka, Ate Michelle. Salamat sa pagtambay.
magtiraro siya. Mama! Mama! Wala na din ka nag-online. Nag-online ka sa messenger. SV, benom. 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 Ay. Baliktad sana ako. So, parang enggak. طيب طيب Give me a banana. Dandy? Hala يرزق وتجاوز يرزق. أنا أسوي قليل.
Tutto, tutto. Tutto, tutto. Hina, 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 tutto. Tutto, tutto. HP. Yaki. Tal, tal, tal. Tal, yan. Tal na na, tal. Di biar ketulikia.
Totoo yan. Kanina. Crispy. Eh? Ada, tea. Ala. Facebook. Huwag kayo sa Facebook? Kayo sa ba? Ala, hina. SP Yusef? Lagi kan kita Mafia. Kaya si Kaya yung nakalas Mafia. Okay. Yes. Ayan. Uy, balik ka na Yusef.
Ada sagir? Bismillah Yusuf. شوية. هنا استنى بس استنى. بس استنى. Pro akin mga tayo.
pangalan mo ni Pia. Say Pia. Baik. Then always good. Ha? Pero Pia mama ni. Marus. Asya ni pero school. Di pero school? Ha? Di pero school? Yan, akin mama ni. Yan ako? Akin mami? Ha? Terus, Rukia. Tutup semua. Tidak, sorry lah. Stand up. Jadi dong. Abang dong. Mami? Hah? Generation jawaban mami? Sure? Nah, sure, Fi. Should be had a doom. Yasir Aswad. Oh my god. Yasir Aswad. Yasir Aswad. You.